What's up? Kumusta na po kayong lahat? So, it's been a long time na magbuhat ko og video kay since gikapoy ko, gilaay ko na magbuhat og video para sa akong vlog. So, for this video kay nag-uli na ko sa amo ang balay na nako diri sa amo. Magtambay ko diri since wala na ako nag-renew og work under sa City Health Office sa Davao City. So karon mag-harvest ta og saging. Let's go. Saging. Sigbagtok. Di bagtok. Ay dili siguro. No. Naka-harvest ng saging. So, mangita pa tayo talagang saging. So mangita ta ka na, di pa pwede, di pa yan pwede sapagkat maliliit pa po sila. Dito natin korosan, wala. Asa? Asa man? Loki to. Ay, ito ra. Hindi makita. Aka, tuwa na. Kay lungagon lang og di na maunsa ni. Ito pa isa oh, doon na lang kasipi. Doon na lang kasipi na bili na. Ito. Taro, dua kasipi. Wala, nag-video lang ko ba? Ay, bagtok. Bagtok ang saging. Sayang.